Manay kong mga naglapong-lipong ko, niya, pag-lisod ko pa itong tambal. Ninduol ko kay Javi Garcia Campos. Matabangan ko niya. Maing adlaw, sir. Ako si Lydia Simon. Nagpuyo diri sa Old San Isidro, Buhangin, Davao City. Na ko'y sakit sa una nga. Minaoperahan ko diri sa bato sa abdo. Niya, lisod. Pag kung mo palitong tambal, lisod ko. Tungod sa doon. Nagpasalamat ako sa imo, sir. Javi Campos Garcia. Nagpasalamat ako dako sa imo ang katabang sa ako na ako'y high blood na kung itabangan sa akong mga tambal karon dako gyud ako pasalamat sa imo, sir. Maayo nga magpadayon pa sa maayong serbisyo nimo, sir, sa upan ng mga sakit nga imong gyud matabangan. Padayon lang, sir, sa imong serbisyo tinud anay. Kung tinuod ang serbisyo Javi tayo.